isyo karon flood control nga init kayo sa dalunggan sa mga tao, no? Nasyonal nga isyo gani giapil ta dinhi sa dakbayan sapagkat tinuod ka ng Mega Health Center, pinasahi na sa Super Health Center, gifinance na sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan, apan walay utang ang dakbayan sa kontraktor, gibiyaan lang sa kontraktor. Apan paningkamuta nato nga tiwasuna kay para kana sa katawhan. Munang giterminate nato ang kontrata sa maong kontraktor kay gusto nako nga mapahimuslan magamit yun sa katawhan sigon sa plano ug tinguha sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan nga madala ang batakang serbisyo ngadto sa katawhan, labi na mahinungdanon ug importante sa tanan ang panglawas nga mao kanunay gitutukan ug kanunay giunan nato kay ang katawhan bililhon kaayo nga makabaton siya sa maayong panglawas ug usab dali ug sayon nga mahatag nga mga tambal maapod-apod sa katawhan gikan sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan. Apan kun dunay magduha-duha ug adunay katahap, aberto ang buthatan sa atong city finance aron makita ang tinuoray nga kahimtang sa maong proyekto. Aberto o katungdanan o katungod na sa katawhan kung susihon nila kung unsa na nga proyekto. Dili kana ghost project. Usbon ko, kung dunay ghost project sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan, dili na ko magkinahanglan nga pangutanon or susihon muhawa ko ditso sa akong katungdanan kay wala ko'y naong igo ikatubang sa katawhan kung ugaling naghatag ko ghost project. Akong giampingan ang tanan. Tungod lang, tingali, dili man nato pasanginlan, apan giantos, gitagaan o kahigayunan, kay nagsunod kita sa dako kayong balay runon, sa lokal nga kagamhanan nga nagbilin og 2.9 bilyones nga utang nga katungdanan gihapon sa atong pagsunod nga gibayra nato ang maong utang kay continuing man ang balay runon sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan, apan gikaluy-an sa Ginoo tingali hapit na mahuman ang pagbayad sa 2.9 bilyones nga gibilin. Dili nako na ikasakit kay katungdanan na nato sa lokal nga kagamhanan nga bayran. Busa pasaligan mo nako, walay utang ang gobyerno sa maong kontraktor sa Mega Health Center. So klaro na ha, wala ko'y ghost project. Kung doon ako'y ghost project, manaog ko diretso. Di na ko ihikaw ang akong katungdanan. Dili na ko pakaulawan ang akong kaugalingon, ang akong pamilya, ang akong mga apo. Wala ko niya na. Naningkamot lang ko. Kung ugaling aduna ko'y mga kakulangon o kasaypanan, pasaylo ako ninyo kay tao ra usab ako nga adunay kakulangon. Okay ba na? Mga ikong pasaylo kay maunay akong dawaton nga Christmas gift para ninyo kanako. Ang kuno nako na kay dili ko perpekto. Apan ang pag-angkon og kasaypanan, pagpaabot og pasaylo, timailhan nga mapaubsanon ko kaninyo. Ana ako kanunay sa pagpaubos.